Hi mga palangga, for today's video is mo ni siyang overview no kung unsa kanindot ug unsay mga makuha diri sa amo ang hunasan like seashells, seaweeds, tanan nga makita ninyo diri sa video mga palangga mo na siya kasagara nga makuha diri sa among hunasan. Kung walay hunas aw pwede ra sabta kaayo manalom depende nato kung unsa tong kuhaon manguha batag tuyom, balat or lakob-lakob. Klase-klase ra gyung mga kinason ang makuha diri sa amo ang dagat mga palangga. Depende ra gyud nimo kung magkogi ka sa pag-anhi. Usahay kung daghan tagkuha, pwede po nato ibaligya o kung nasumhan na tag kinaon, pwede ra po nato pabayloag sa lag-on. Usahay pabayloan nato bugas sa atong silingan or sa atong kaila nga hilig sab kaayog mga seafoods. Abi ninyo sa una mga palangga kaning pagpanguha og seafoods or mga seashells, seaweeds mo na siya panginabuhian namo. Unya kay gikaloy-an man kita diri sa Facebook no na monetize man taw nya nagsahod sab tagamay. Mo na siya kung moadto mi sa dagat or sa hunasan, ang tanan is for content na lang. Dili na gyud pareha sa una ba nga grabe among kahago, grabe among pagpaningkamot kay manguha gyud mig mga bisag unsa sa dagat para naa mi ikabaligya kay para pod makapalit mi og bugas. Sa tinuod lang gyud mga palangga dako jud kay mig pasalamat diri sa among dagat sa among hunasan kay naa ra gyud mi makuha sa kaniadto nga lisod pa gyud kaayo mi ug wala gyud mi laing kapaingnan ang dagat mo'y gikuhaan sa tanan ug nahimo gyud namong kasandalan no kay tungod sa grasya kaluoy sa Ginoo gikaloy-an man ta so mo nang among pag-adto sa hunasan dili gyud ingon nga manguha pa mig parang ibaligya kun dili manguha na lang mi kay para panud-an. Tan-awa pa guning ingon ani ka fresh nga seafoods o then parisan og mais nga kanon tay sa lag-on saging bakhag kamanting agoy grabe naman gyud kalami. Unya kauban ang pamilya, daghan kay mong mangaon kada bang mag-ilog-ilog gani mo sa pagkaon nga nasa inyong atubangan, grabe gyud ang busog. Ma-enjoy gyud ta kana bang gikan tang tanan nanginhas dadto sa hunasan then inig-uli nato kita pong tanan naghinlo, kitang tanan nangaon, ingon ana gyud kanindot ang feelings mga palangga basta makaanhi tag hunasan unya makakaon ta sa ato ang hinaguan. Ug nakaingon jud ko mga palangga nga ang dagat or ang hunasan kay nahimo jud nako siyang sandalan, nahimo nako siyang comfort zone kay tanan nga unsa akong hinanakit dadto na ako dalon sa hunasan. Kung unsa akong kalipay kaguol didto saksi ang hunasan, saksi ang dagat ug saksi ang tanang binuhat sa dagat kung unsa gyud ko kamalipayon basta naa na gyud ko sa dagat or sa hunasan. Ug tan-awa pa gud ninyo mga palangga o grabe na lang man gyud kadaghan sa lukot. Mao man gud ni siya ang time nga ting season sa lukot ba perting panggawa sa dunsol, daghan kayo ang lukot, malibog kag ahon nimo kuha katubang tuas sa unahan, kanibang naa sa imong kilid, kanibang nag-atbang nga tagduha ka buok, malibog kag ahay unahon nimo kuha tungod sa kadaghan gyud kaayo sa lukot. Ug mao nay giingon no basta kugihan lang gyud ka mo sa dagat, dili lang luk unsay makita nimo dra sa dagat ug kabalo lang po ka mang mata aw daghan gyud kag makuha. Ug hangtod sa sunod nga video, daghang salamat. Bye.